Human sa pagbaha sa Zamboanga City, dunay panawagan ang City Health Office ngadto sa mga individual nga nahumol sa baha kalabot sa mga sakit nga dala niini sama sa leptospirosis. Atong saro ng detalye niini sa live report ni Krisa Dapitan. Krisa. Sara, gipanawagan sa Zamboanga City Health Office ang mga individual nga dunay exposure sa baha nga magpakonsulta sa mga doktor sa mga health center aron mahatagan sa prophylaxis batok sa sakit nga leptospirosis. Gitahasan sa City Health Office ang mga barangay health workers nga mag house-to-house visitation sa mga lugar sa Zamboanga City nga apektado sa baha. Kini aron mapanghatagan og prophylaxis medicine ang mga residente batok leptospirosis. Ang sakit nga leptospirosis makuha sa tawo kung mutapot sa panit o makasulod sa lawas sa tawo ang leptospira bacteria nga kasagaran anaa sa ihi sa ilaga o ubang hayop. Sumala kang Dr. Abdusattar Abduraup. Ang leptospirosis dunay simptomas sama sa hilanat, flu-like symptoms, sakit sa ulo, sakit sa tiyan o pagsakit sa tiil. Masinati kini human ang duha ka semana nga exposure o bisan 30 days. Makamatay ang sakit nga leptospirosis. Meron tayong tinatawag na teleconsultation wherein yung pasyente from community pwedeng tumawag sa hotline namin to ask for a prescription, electronic prescription, and pwede nilang dalhin sa pharmacy namin at mabibigyan sila ng libreng gamot. Maging maingat pa rin, kahit sabihin natin na humuhupa na yung baha, pwede pa ring ma-expose. There are already complications because it can cause multi-organ failure, no? So if yan reach that stage, that would be hard to manage. So that's why there is prophylaxis. Ang mga bakwit sa evacuation center ang natagaan na sa prophylaxis. Mitabang na sabang DOH Region 9 kung asa 1,500 capsules sa prophylaxis ang gitunol ngadto sa City Health Office. Sa talaan sa Zamboanga City Health Office, doon na 20 ka kaso sa leptospirosis ang syudad sukad January hangtod October 29 karong tuiga. Sa 20 ka kaso napulo o katunga niini ang namatay. Sa tuig 2021, doon na lamang 13 ka kaso sa leptospirosis ang syudad. Sara, sa karon padayon gihapon sa pagmonitor ang mga tagdumala sa mga tambalanan kalabot niini. Sara. Okay, dagang salamat, Krisa Dapitan.